Kampyon sa kahanginan. Edukasyon para sa kabataan. Ini ang Radyo Kampyon. Ika-unom nga episode, pag-ila sa susama ug managlahi nga music lines. Mayong buntag sa atong mga tigpaminaw karon. Ang atong leksyon karong adlaw mahitungod sa pag-ila sa susama o similar music lines ug managlahi o dissimilar music lines. Mga bata, may duha ka klase sa music lines, ang susama o similar lines ug managlahi o dissimilar lines. Para mas nasabtan ninyo ang atong klase karong adlaw, palihog abrihi ang inyong Module Music 2, ikalawang markahan Module 6 sa pahina 2. Unang buluhaton, tan-awa ang mga hulagway. Isulti asa ang mga porma sa maong mga hulagway. Isulti usab sa mga hulagway ang mga manag-angay o dili manag-angay nga porma. Salamat mga bata sa pagtubag o insakto sa unang pangutana. Number 2. Tuni ang music scale sa kantang Lubi-Lubi nga anaa sa inyong module pahina 2 hangtod sa pahina 3. Sa unang music scale, ipakita dira ang similar lines kung asa pareha ang posisyon sa mga music notes. Sa ikaduhang music scale, ipakita dira ang dissimilar lines kung asa managlahi ang posisyon sa mga music notes. Sa ikatulong music scale, ipakita dira ang similar rhythmic pattern o pareha o rhythmic pattern. Number 3. Isumpay-sumpay sa linya ang mga nota sa una, ikaduha, ug ikatulong nga scale. I-drawing sa papel ang mga pormang namugna. Sa number 4, tubaga ang mga pangutana. Una, unsay na porma sa una, ikaduha, ug ikatulong linyang pangmusika? Tama. Adunay nagkapareho ang porma sa mga nota samtang atong gisumpay-sumpay ang mga nota gamit ang linya. Aduna po'y wala nagkapareho ang porma samtang gisumpay-sumpay nato ang mga nota gamit ang linya. Ikaduha, unsa nga mga butang nga maanggid sa maong mga porma? Tama. Murag bukid ang mga porma sa mga nota samtang atong gisumpay-sumpay kini. Ikatulo, manag-angay ba o dili ang mga porma? Nganuman? Tama. Naay mga nota nga manag-angay, naapoy dili. Ikaupat, asa nga mga linyang pangmusika ang pareho ug managlahi? Tama. Ang una ug ikatulong musical scale kay susama o similar. Ang ikaduha nga musical scale kay managlahi o dissimilar. Atong ipadayon sa ikaduhang buluhaton ng atong leksyon nga naa sa pahina 3 hangtod sa pahina 4. Isumpay-sumpay ang mga tuldok nga nagrepresenta sa mga nota sa scale ug isulti unsay maanggid nga butang sa maong porma. Ilha usab kung asa ang pareha o similar o managlahi o dissimilar nga linyang pangmusika. Lantawa ang letter A. Isumpay-sumpay ang mga nota ug ilha kung similar o dissimilar ba kini. Tama. Kini nga linyang pangmusika kay similar. Lantawa ang letter B na naa sa pahina 4. Isumpay-sumpay ang mga nota ug ilha kung similar o dissimilar ba kini. Tama. Kining linyang pangmusika kay similar. Lantawa ang letter C. Isumpay-sumpay ang mga nota ug ilha kung similar o dissimilar ba kini. Tama. Kini nga linyang pangmusika kay dissimilar. Lantawa ang letter D. Isumpay-sumpay ang mga nota ug ilha kung similar o dissimilar ba kini. Tama. Kini nga linyang pangmusika kay dissimilar. Mga pangutana. Giunsa nimo pag-ila sa similar o dissimilar lines? Tama. Mailhan nato ang similar o dissimilar lines sa pagbutang og linya sa mga nota. Asa nato gianggid ang mga musical lines? Tama. Maanggid nato ang mga musical lines sa mga butang parehas sa bukid, bangka o uban pang mga linya. Atong ipadayon sa ikatulong buluhaton ng atong leksyon.
Ilha ang mga musunod nga music lines. Kung gapakita og similar lines, ikiay ang lawas. Kung dissimilar lines, ilingo-lingo ang ulo. Lantawa ang pattern A nga anaa sa pahina 4. Tama. Ilingo-lingo nato ang atong ulo kay dissimilar lines kini. Lantawa ang pattern B nga anaa sa pahina 5. Tama. Ilingo-lingo nato ang atong ulo kay dissimilar lines kini. Lantawa ang pattern C nga anaa sa pahina 5. Tama. Ilingo-lingo nato ang atong ulo kay dissimilar lines kini. Lantawa ang pattern D nga anaa sa pahina 5. Tama. Ikiay nato ang atong lawas kay similar lines kini. Lantawa ang pattern E nga anaa sa pahina 5. Tama. Ilingo-lingo nato ang atong ulo kay dissimilar lines kini. Nalingaw ba mo sa atong leksyon? Ako man nalingaw sa atong leksyon. Karon, palihog buksi ang inyong module sa pahina 6 ug tubagon nato ang mga pangutana sa baliklantaw. Ang mga tuldok nagrepresenta sa mga nota sa scale. Tan-awa ang porma ni ini. Isulat sa papel ang S kung similar lines ug D kung dissimilar lines. Unya, i-drawing ang maporma nga hulagway sa kahon. Tagaan ta og 5 ka minuto para kanito bagon. Salamat sa pagtubag mga bata. Pwede na ninyong ipakita sa inyong ginikanan ang inyong naobra o na-drawing sa baliklantaw na activity. Palihog buksi ang inyong module sa pahina 7 kay atong diskubrihon atong leksyon. Ang musical line o musical phrase mao ang mga grupo sa mga nota nga nagahatag og usa ka ideya. May mga linya sa kanta nga pareho o similar ug managlahi o dissimilar base sa ilang tono sa liriko. Karon inyo nang nasabtan kung unsa ang similar o dissimilar lines. Palihog buksi ang inyong module sa pahina 8 ug tubagon ang susihon. Lantawa ang duha ka linya sa kanta ug ilhi kung kini susama o similar o managlahi o dissimilar. I-drawing ang puso kung ang linya susama o similar, lingin kung managlahi o dissimilar. Tagaan ta mo og 5 ka minuto para kini tubagon. Salamat mga bata sa pagtubag sa susihon. Karon, atong palambuan ang atong nakatunan sa similar o dissimilar lines sa pahina 9. Mag-drawing og nota sa music line nga may susama o similar lines ug managlahi o dissimilar lines. Tagaan ta mo og 5 ka minuto para buhaton kini. Very good mga bata. Kay nakasabot na mo kung unsa ang similar o dissimilar lines. Usab, hinumdumi ninyo may duha nga klase nga musical lines. Ang susama o similar ug managlahi o dissimilar. Palakpakan nato ang atong kagalingon kay may bag-on pang nakatunan karong adlaw. Mga bata, palihog tubaga ang buhaton sa pahina 10, sukdon sa pahina 11, ug dugang buluhaton sa pahina 12. Mga bata, hinaot nga anaa mo'y nasabtan sa atong leksyon karong adlaw. Salamat sa maaktibong partisipasyon karong adlaw. Ug kini ang inyong magtutudlo sa kahanginan. Sa makaasa pa, daghang kaayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kampiyon sa kahanginan. Edukasyon para sa kabataan. Ini ang Radyo Kampiyon.